Samtang gisuspenso ang klase o trabaho sa tanang level sa pampubliko o pribadong institusyon sa mga lungsod sa Libak o Calamansig, Sultan Kudarat sugod niadtong Miyerkules, Enero 28. Gipahibalo kini ni Governor Dato Pax Ali Mangudadato tungod sa gilauman nga posibleng linog o mga aftershocks nga masinati sa lugar. Gitabangan usab niya mga residente nga musunod sa pahimangno sa provincial government o sa lokal nga Disaster Risk Reduction Management Office kon DRMO alang sa ilahang kaluwasan. Unang nahitabo ang sunod-sunod nga pagtayo og kagahapon nasinati nakasinati og 5.3 nga linog ang Calamansig, Sultan Kudarat bandang alas 3 sa kadlawon. Og nagsuspende usab sa klase og trabaho kagahapon ang South Cotabato LGUs o General Santos City tungod sa sunod-sunod nga linog o aftershocks kagahapon adlaw. Og base sa bag-ong abiso sa LGU Jansan adunay walay klase sugod karong adlaw ug ugmang adlaw. Super Radio!